and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. I still like you, Madeline. Buang ka gid. Kauban nimo ang imong uyab karon? Unya mo ingon ka nakagusto gihapon ka nako? Oh, no Harold. You don't like me. You are obsessed with me. And come to think about it, pila na katuig ka nagalabay. And still, buang ka gihapon kay nako? Makahuna-huna man lang tagdautan. Dautan? Marag! Katintalon ko og buhat og dautan patok sa imong hinigo. Like Tuntuhon siya. What do you think? why don't you kiss me? Aron mahuna-huna na ko og tarong. Makahuna-huna ko. Kunoon say angay buhaton. Fine. Stop. Di ko ganahang muundang. Let's continue this, Madeline. No, igo na ka to. Cesar is a much good kisser than you. Oh, But I like it though. Hadagi ko sa imong calling card. here. So, magkita tas laing dapit? We'll see. Much good kisser pa ko noon. Kay nako si Cesar. Shit. Giinsulton sa ko ni mo, Madeline. Kanusa ka ba muhumong sa pag-insulto na ko? Good kisser? Well, you're not good as kisser also. Kay karon pasab na ko ma-realize. Mas ganahan kong muhawak na karon sa ngabil ni Jane. Nahinuklo ko ka na karon. Karon pa lang yan. Jane's lips are addicting, enticing, so tasty. Dili lisod mahalon si Jane, kuya. Kay buutan siya. Guwapa. Nindot og lawas. Mong gusto na ko siya para nimo. Oh shit. Ayoko ina nga nadutlan ako sa kadugayan ni Jane. Now you know kung sa'y bation. Sa sinugdan na palang, nasayod ka na sa kong kahimtang, Jane. Wa ko'y gilimod ni mo. Wa ba yun? Buwag siya. Buwag iusap si Madeline. Jane, ay, nasayod ka na sa kong kahimtang. Pwes dili ko makahimo sa imong gisugo na ko. Cesar, may erase ang akong lipstick. Nga nung gipahiran magmayong akong nga pilian ng table napkin, ha? Para mawa ang agi sa iyong hawak niya ni mo. Stop it! Pakaibaw ka namang wakli ka ron. Kung imong erase ng agi sa hawak ni Harold, pwes, erase sa usap ka ng agi ni Madeline sa imong ngabil. Ay kong isihi. I love you. Shut up. Makita tawag manawag ko. So, open your line always for me. I am always open for you. There. Na-erase na. O sa'yo mo gibuhat? Oh, Kung makatrapo ka sa simod sa kong uyab, mura kag nakatrapo og lamisa nga napuno sa mancha. in fact, sure ka anang gapita. Nag-erase kog murag mancha sa iyang ngabil ni Cesar. Kay may mitog pa manggod ganiya siyang ngabil nga nakahugaw. And so, I do the honor erasing it. Unsa? Natugpahan kag langaw, babe? Ha? Langaw? Yes, langaw. Murag
naglangaw sa kahugaw, ikaw? What? Me? Huh? Huwag ingon na ikaw, ha? Ingon ko langaw, hugaw, ikaw. No. May giyaw-yaw ka. Klaro ha? Klaro ha ang imong gisulti. May giyaw-yaw siya, babe. Naapagod? Wifey! Wifey! Happy. Ah! Gusto na kong mubiya. Let's go somewhere private, okay? No. Cesar! Ha? May problema ka ng dapita, pre? No. Mag-una na may ubiya ninyo. Let's go, babe. Gibilin ko na nga akong credit card sa counter. Let's go. Cesar, I said let's go. Parog na. Bye. Did you just kiss her? Beso. Dili to kiss. Goodbye kiss to kay mauna na makatas paglakaw. Tana. Murag nakauyon ka kayos iyang gibuhat ni mo. Nga no, huwag ka ba malipay siyang reaksyon? Nasuko si Cesar. Klaro kayo nga naglagot siya nga nag-uban ta. Og nasuko siya sa tong gibuhat nga paghawak din ni siya nga tubangan. Harold, nga no, Naglagot ko. naglagot ka? Ni kinsa? Nila ni Cesar ug Madeline? Dili. Nimo. Unsa? Gituyo ni mong hagkan siya sa aping samtang nagtanaw ko. Kay gusto ka maglagot ko, dili ba? Madilin. Makapila pati ka sultihi. Nga biso lang gato. Dili ka to beso lang, Cesar. Tuyo ni mo siyang gihagkan kay naglagot ka nga may lain na siyang uyab. You see? Dili siya angay ni mo. Samtang nagka-relasyon mo, who knows? Nga may relasyon, usab sila ni atong Harold. Dili siya kasaligan. Samtang ako nagkaila ka na ako. Magkasalig ka na ako. Piliun mo ba gihapon siya? Kinahanglan ba ginang ako tubagon? Shit. You mean? Yes? Ha? Yes? Madilin. Nagsugod ka na sab. Hunungan ako na na. Kung dili ka gusto nga tubagon ti ka sa imo pangutana karon nga naglabad ang akong oo. Asa ka pa ihon? Sa akong kwarto dinis mansion. Adto ka matuog sa akong lawak. Di ko. Labad ang akong oo. Gusto ko mo pahuway. Good night. Makalagkod. Apektado gid siya sa presensya ni Jane ug ni Harold kaganiha. Leche. Unsa pa yung buhatan, Cesar? Aron nga mabalik ang imong pagbati nako. Girl, I'm getting desperate. Shit. Dili ko makatuog. Shit. Dagbukal pa hangtod karon ang akong dugo sa akong nasaksiyan kagadina nila ni Jane ug Harold. Makalakot. Nasayod ko ang gituyo to sa pagbuhat. Aron palaguton ko. Ug milampos ka, Jane. Kadili na mawas akong huna-huna ang imong gibuhat. No. Dili ko musugot nga buhat o nimo ka na sa paglalaki. Ang paghawak. Ang... Shit! Let's go somewhere private.
Jane, dili kini mahimo. Ako ka lang. Ako ka lang. Ako lang ang angay mo lipay ni mo ug wa na laing laki pa. Ako lang. Nay, Cesar, anak, anong niyam ka sa kong kwarto ha? Sa'yo mong kibuhatin eh. May tuyo ka. Anong gitapunan mo akong baba ganina? dali na, Nay. Asa? Mamiya na tagi ka din eh. Unsa? Gitugutan na ba kanila makabiya? Wa, hinungdan nga maghinay ta sa itong lihok. Kay, muikyas tagi ka din eh, Nay. Pero, Dili na ako kaya, Nay. Dili na ako kayang bawa na ko si Jane. Mahal ka na ko si Jane, Nay. Cesar, Pagpalayo, me. O buuban ka na mo sa pagpalayo, Nay. Magatutag dapitin. Mahimo magkatago tagikan nila ni Madeline ug sa iyang amahan. Sa dapitin, dili ta nila mahimo masaktan. Dili ta mahimo mapasakitan. anak. Dali na, Nay. Mamiya na ta. Oo, sige, sige. Tana. At ito mo agin sa luyang bahin. Dili mahimo masakpan ta nila. Andam na kumubiya ning tananay. Makauban ko lang si Jane.